On gender equality, the late governor set aside funds totaling 33.8 million pesos for the economic empowerment of women and the marginalized sectors. Para sa skilled workers, kanang ato ang PISTC, kanang sa ato ang TELDC, ang ato mga kababayan gitun-an pod og mga pamaagi para pagpangluto nga makahimo sila og income. And also sa atong God livelihood nga nangadto sa mga nakakalain-laing barangay sa atong lalawigan aron pagtudlo sa mga marginalized women. Abot na og 33.8 million to address the issues of women regarding economic marginalization or lack of income in the family. Kulang ang kita sa bana. So kinahanglan ang babae, kinahanglan pong adunay mga skills nga makadugang sa income sa panimalay.